Gamay nga like pati apon Usahay usara kawawang mohos Naay mo react ug hahaokar Pero kung share murag wala gyud diay Lagedi kog video hangtod kadlawon Caption pa lang gipaningkamotan Tumnail nga colorful kaayo tan-awon Pero ang views naghinay lang gihapon ana sila Padayon lang bay Ayaw kabalaka kung hinay pa karon Kayang tanom nga gi-atiman Sa hustong panahon mamunga gyud na Gamay nga like, gamay nga reaction Usahay na pay pahat nga murag bonus lang ug wala gyud share Okay ra importante vlogger Nag-edit Liman kinahanglan nga viral dayon Basta tinuod ang kasing-kasing sa tumong Smile lang pirmi, ayaw ka pressure Kayang content gihimo para sa kalipay ug jumo Naayuban nga silent supporter Tanaw ra diay pero walay komen Human na makita nimo sa personal Kuyawi mong video bay maoray sulti Ang uban sige promise nga mo follow Sunod lang ko busy pa man good Hangtod karon wala pa gyud nahitabo Pero okay ra basin ug manapod Dili sukod ang kadaghan sa likes Sa bilis sa imong gipangbuhat Bisan usa lang ang nalipay Dako na kaayo na nga kalampusan Ang importante wala kami hunong Padayong gihapon bisan gamay ang suporta Kayang kusog nga bahan Nagsugod man usab sa gagmay Tulong sa ulan Gamay nga like, gamay nga reaction Usahay na apay pahag nga murag bonus lang ug wala gyud share Follow kay ra importante vlogger na Dili Basin karon gamay pa ang audience ug madagan na ang subscribers Padayon lang sa pag-dream ug paghimo Kayang success dili man kalit mo abot Sa tanang ni like salamat sa ni heart Love mo sa wala ni share ayos ra Basin nalimot lang mo Importante Vlogger Gihapon ta